Tinasa magitaan ni Tin! Basta, nakoy ginapangita, sunod lang mo sa kuha. Sidoy man na! Ako man ni bakla. Kung saan nga nang tinabuyagan na ni? Pag hilan na mo diraoy, sunod mo sa kuha. Kabalo ka doy, hago na ka sa bukid doy. Makita mo siya sa mo naong, sawat kong kahago. Ikaw po yung pabi ako bakla. Mailhan man sa naong. Tara na. Uy, kini. Sa Tin! Gusto na kong balayan. Oh, di ako siya kababalay Tin, nga puros kawayan man na. What if ni banakon diha? Diba? Ay, nanabot Tin! Bakla, perfect kini balayan. Kung saan mo gusto kabalay Tin, bamboo house? Bakla, kailan ka sa kuha? Hala ka ilagot, ikaw si Butin! Bakla, kailan ba ka sa kuhaan, no? Ako ba si Spider-Man? Unya ikaw, kailan ka sa kuwa? Oh, ikaw si Chucky. Huy, bakla, ay siya pasok ka. Siya ba si Hook? Tin, Hook, di Tin? Lunong imaw, pwede pa. Bakla, tama na bakla. Magbalay na ako diri, bakla. Hala, Tin, walay panday ron Domingo. Bakla, no need na. Ako mas si Spider-Man. Supot-supot, na. Sige, go na, kasi sabi ko. Tanay Spider-Man! Diyan ka nagsupot! Gusto danas na! Butay CR ha! Kadibanding ba? Di may ikaw kuya ko man. Hero lagi! Gayaan mo oy! Okay na bakla, nindot kaya, di ba? Kapangit! Panginoong Jejel. Si Jijil, kaloko ka! Sorry, Panginoong Hamal. Unsa mang maayong balita nga ihatod mo sa kuwa? Panginoon, ako na lang ang nabilin sa atong angkan. Kailangan na to og mga tao. Puti ka may magdungag na pong tao, gasto kay nagtiip sa video! Antos-antos ang ta, Panginoon. Aw, sige! Di bitaw niya ko ang channel si Sarge may mubayad ani. Panginoon, mangita na ko. Basta! Siguraduha lang nga wala na yung mga apan! Panginoon, masaligan ko nimo. Mao na sila! Load mo, muuni atong Panginoon. Giatay, giingnan, di ka ng mga walay apan! Unsa man yung mga gipandalan nimo? Wala man ay problema, Panginoon. Sure ka may problema? O sige ka na mong tapad! Paistorya sa kuha! Istorya daw. Ang iloon! Ako lolo! Ay nayati na! Ay na pa na yung nagstorya! Ayaw na! Ikaw! Kabutan eh! Manager, munta na lang ko. Kaputa ba? Ay ko pa kaulawi. Kabuta na yun! Puti ka may kabuta! Nga ano man eh! Taka-taka na nagkuha o di kaabot oh! Ay na! Undaw na! Balik dito! Tepag! Kini! Murag normal ning isa! Panginoon, kana wa nay apan. Mau ba? Sige akong testingan. 1 plus 1. 2 plus 2. 4, 4 plus 4. 8, 8 plus 16. 8. Grabe. Tarong yun. Ay, salamat. Nagyoy tarong isa. Anda be? Uy, grabe. Wag yun ay buot. Itulo mong sipon. Panginoon, mangita na may biktimahon. Sige. Hala, sige. Panlakaw na mo. Kaya na-stress ko ninyo. Mami, nakaperminti kay Mami, ha? Okay, Para pa. dili ka mabunalan. Okay. Hala! Kisa mo! Kisa mo! Dami, wang. Unsa daw ako kasabot? Ani kagwang daw sila. Lami kani kauno ning bata. Ayaw, dako kayo. Mahibatan na. Basta mga aswang walay pili sa mga tao. Ako una mo pa akbos kay ahit kay kog ngipon. Unyang wifi ko rin tinya. Sige sa mataon. Nagulat pa ko sa purpose, magpataod ra ko. Asa sa idoy din. Pero oh. Pero mo gumugnaw. Doy, asa ka, Doy? Doy! Masanay ka! Relax lang, ma'am. Amo ni kauban. Sir, tabangay ko ninyo, be! Nun sa di ka, ma'am? Akong anak! Kikuha sa mga aswang! Oh my God! Kinsa mga aswang, ma'am? Kauban niya! Tay!
Doy, nangayong tabang si madam. Atos sa tabangan. Ma'am, ay kabala ka, ma'am. Si Spider-Man o si Chucky ni bahala na. Di ko si Chucky! Si Hoko! Duhan yan, yung transfer niya kay naglagot naman. Ko, pangisod yun, Doy. Asa yun yung pangita. Si Hoko! Ala, kamu ding Avengers? Yes, ma'am. Si Hulk o si Spider-Man, mga BFF na ko nga superheroes. Mga pangit man day mo sa personal, uy. Wala mo nang mambayad ka ng huwet tayo sa tabangan. Ay, ayaw sa! Magpatabang jud ko kayang akong anak. Gikuha sa mga aswang. Ay, naaram din na. Dito ano na mag-istorya. Tabangin na ninyo, be. Kay bisan unsay na nahitabo sa akong anak. Avengers, let's go! Let's go! Go na! Mona ni! Mona ni! Mauna ba ning bata nga atong ipanihapon karon? Mauna na Panginoon. Kadako ba na nga bata? Di kaya ta mahiblada na. Walay problema na, Panginoon. Litsono naton. Marama ka! Nakay kamay! O sige, yamdam yung mga lamas! Yung sabi po ito ni Panginoon. Litson galeno! Sige, balik-balik! Go Avengers! Avengers, go! Boss, murag kalahin na ito na isa. Ayun na pangangkon dira! Kinagano kitang pangit diriya! Oy, di ko may ng pangit ko kay nagmasko. Nagmasko. Ay, ulaw po. Tanggalan na! Lus-lus mo, Doy. Mami! Akong anak pa! Sinuknok! Mami, I don't like this! Yawar sa kong bata, uy buot! Buhayin ng bata, karandayon! Buyin ang bata! Ako si Hulk! Lusob! Mga ampon na na mga apaan! Saan yapan? Kadiliman! Lusob na! Joke lang eh! Ganun na ako! Aday! Tabang ito eh! Tabang ba? Ma'am, relax lang ma'am. Kaya mga bida nagpapabugbog sa simula. Akong anak may importante, good. Ma'am, sali kang Spider-Man og Hulk. La! Tabangin me! Bakla tabang! Mami! Sir, wala dyan kay buhaton dira, sir, para maluwas ang akong anak. Ang mga na ron. Imong anak, imong siguro ako mga amigo na matay lang ganina. Tabangi, sir. Ikaw na lang dyan ang pag-asa. Ngayon. Humanda kayo. Namiss niyo ba ako? Ikaw din si Darna? Si Darna ang superhero nga igat ug gwapa. Mami, mga buwang na may mga tao diri ay. Mas buwang ka! Batan ako kay lawas, may buot. Gihaksuraksun man nimo. Patyang niyo si Darna! Sir! Pagdali, sir ba? Dukay kay ka! Lusog mga pangas.